Karon kay tinguan naman ang magpugas na sab kog mga utanon. Kanina ako'y paliyang gamay diri unya okra sab, kani okra liso ni siya sa okra. Ako ni siyang ipugas karon kay may nalang gyud nga naatay mautan, naatay makuha sa atong uma. Nga ako ni ipugas, tan-awon tani og moturok ba. Kay sige naman sad ang uwan-uwan. Unya kinahanglan gyud nga naay mga utanon kay ako di jud ko pulan og kaon og utanon. Kinahanglan gyud nga naatay tanom nga makuha kay kakamahal ug sige tag pamalit. O mao di ay ni ang akong gipugsan ni siyang gipugsan diri Ako lang gipili-pili ang kanang naay yuta kay unsaon kilid man gud ni. Kay wa man tay yuta nga kanang patag ba. Kanilang diri lang ko sa bakilid ako ning gapud. Nya ang ubos day ani mao to akong gipugsan og mais yang ibabaw. Wala lang ako gipugsan kay utanon ang akong ibutang diri Pugas ko diri okra unya dayon magpugas sab ko diri kalabasa. Kay kanang abono ra gud ang daogon ani, abonohan na ni siya kay aron mo kanang tambok ba kay hibaw man gyud ta aning bakilid dili gyud siya kuan dili gyud maayo og tanom. Aw gawas lang sa bag-ong gapod kay nindot jud siyang tanom nya kanang nindot og tubo. Nya kay kuan naman ni siya kanang ikaduha naman ning tanom nako kay mao man akong gitamnan sa una og kalabasa nya kani di ang naa diri yung kanang murag nangabuhi na nga malbiri di ning akong gipantanom kay aron pod nga naapoy prutas diri